Maayong udto sugbog sa mga nagsunod ning among pagsibiya Biyernes karon Hulyo 17 tuig 2015. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Tulo ka tawo ang patay samtang laing unom ang gipangita karon sa otoridad human nahagsa ang usa ka poder sa Minahan sa Panian sa isla sa Semirara Antique sa iyong bahin karong adlawa. Matud ni Antique Provincial Governor Rodora Cadiao nga ilang gimanduan na ang operator sa Minahan nga hunungon usa ang trabaho sa Panian mining hangtod nga makita na ang ubang mga trabahante. Ning pagbalita, wala pa mahibaw-i sa mga investigador ang hinungdan sa pagkahagsa sa pader sa Minahan. Kahinumdumang ni adtong 2013, di muminos 5 ka mga trabahante ang namatay human mahagsa sab ang poder sa Minahan sa Panian. Libuan ka mga Muslim ang nagselebrar karon sa Idil Fitr. Adunay susamang kalihukan dinhi sa Sugbo alang sa atong mga kaigsuonang Muslim. Si Daryl Anunciado sa detalye. Gitapos na sa atong mga kaigsuunang Muslim ang usa ka buwan nga pag-obserbar sa Ramadan karong adlawa. Dinhi sa Sugbo kapin 70,000 ka mga Muslim ang nagselebrar sa Eid al-Fitr human nakita nila ang bag-ong buwan nga mao'y sinyalis sa pagsugod sa maong selebrasyon. Si Ustad Najib Razul sa Al-Khairia Mosque sa Mambaling Syudad sa Sugbo nagganuyon nga aduna sila'y kalihukan galabot sa selebrasyon sa Eid al-Fitr. We have different way of celebrating, but most of us we invite brothers to take part in our family celebration, but vice versa. Everybody would invite everybody. You know, a few years ago we celebrated Eid al-Fitr in SRP, and it was our intention to continue doing that. Well, there was a time we slaughtered around how many cows? 24 cows. Wow. 2,000 chicken. Around more than 70 goat. But we stopped it because those who did participate, not only Muslims, because we invited even the non-Muslims. What happened was there was chaos because those who come from the from the slum areas, they went there, started to grab the styrofoam, and all the food were wasted because they started to quarrel even among themselves. I said, oh, undangon to ni. So we stopped. Now the celebration is confined to our mosque and to the individual residences. But maybe in the future we will do that because it is the tradition that we have to celebrate outside. But when you give, make sure that you give to somebody who do not expect anything from him. Give something to a person who could not give you in return. Ang Eid al-Fitr giselebrar human sa usa ka buwan nga pag-obserbar sa Ramadan. Sud sa usa ka buwan ang mga Muslim dili mukaon ug moinom og tubig sud sa kapin 14 ka oras kada adlaw. Matud pa ni Rasul nga ang katapusan nga 10 ka adlaw mao ang pinakaimportante sa pag-obserbar sa Ramadan. The last 10 days of Ramadan, we do that. There is what we call ruhaniya in the last 10 days of Ramadan. 10 days. The last 10 days is very important because this is where Muslims should experience a spiritual experience, the penetrating of one's soul to the world of the unseen. We call it the alam al-ghaib. This is the difference between Islam and other religion, because you may ask me, do you believe in God? I say, yes. Do you believe in angels? Yes. Do you believe in the creatures, unseen creatures? Yes. Do you believe in the day of resurrection, the day of judgment? Yes. Heaven and hell? Yes. Have you seen it? No. Do you wish to experience seeing the world of the unseen? Yes. This is the time, the last 10 days of Ramadan. You will be taught what to recite because you cannot open the door of the unseen without knowing the exact words. Matud ba ni Rasul nga ang tanang mga Muslim gimanduan sa Quran sa pagpuasa sa panahon sa Ramadan. Kini si Daryl Anunciado alang sa Sun.Star Pilipinas. Deputy Commander sa Philippine Army sa Northern Mindanao nga si Colonel Edwin Respecio gibanhigan kagahapon sa Cagayan de Oro City apan maayo na lang kinakalingkawas kini ug nadala sa ospital. Si Respecio nagmaneho sa iyang Suzuki Celerio gikan sa iyang balay sa Barangay Ipunan
Padung unta kini sa opisina sud sa Camp Evangelista dihang gibanhigan kini sa mga wa pa mailing mamumuno. Matod sa nakakita nga si Merlin Agoda nga nakabantay siya nga ang usa sa mga motorsiklo ni kuha og pistula ug mipusil kang respisyo sa may bintana sa iyang sakyanan. Matod ni Superintendent Limuel Gonda, ang Chief Operations Officer sa Cagayan de Oro City Police Office, nga ang bala ni gisi sa suwang ni respisyo apan tungod kay nakapadayon pa kinig maneho sa iyang sakyanan na abot kini sa may gate sa DPWH. Si respisyo gidala sa ospital sa iyang duha ka mga kaubang opisyal sa Army. Si Captain Patrick Martinez, spokesperson sa 4th Infantry Division sa Army, nibutyag nga magpahigayon sila og laing investigasyon aron mahibaw-an ang motibo sa pagbanhi kang respisyo. Si respisyo mao'y kanhi commanding officer sa 32nd Infantry Battalion nga nakigbatok sa mga rebelde sa lungsod sa Kalambugan, Lanao del Norte niadtong Agosto 13, tuig 2008. Food and Drug Administration nibutyag nga dunay nakit-ang bakterya sa Wendy's Durian candies nga mao'y hinungdan sa pagkalanag sa mga nakakauni ini sa rehiyon sa Caraga. Matod ni Maria Lourdes Santiago, ang Acting Deputy Director General sa FDA, nga ang mga candies kontaminado sa bakteryang Staphylococcus aureus. Matod sa foodsafety.gov nga ang Staphylococcus aureus o sa kaklase sa bakterya nga makita sa panit, buhok, ilong ug tutunlan sa tao o kahayupan. Makamugda kini og poisoning kung makontamina ang pagkaon. Ang mga bakterya makaproduce og toxin nga mao'y hinungdan sa pagkasakit sa usa ka tawo, hilabi na kung anaa sa room temperature. Sigon ni Santiago nga nakitang consistent ang simptomas nga nakita sa pasyente nga nakakaon sa Wendy's Durian candies. Matod sa FDA nga ang mga produkto sa Wendy's wala sab daw marehistro sa gobyerno. Ang FDA miabiso sa katawhan batok sa mga gipangbaligyang pagkaon nga wala marehistro ug anaa sa dili lisensyadong mga establishmento. Ug gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasud. Had your daily dose of Sun.Star news? Good news! Sun.Star's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button on the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sun.Star Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete,
Click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you! Mga kabisdak! Ania na ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato ani gikan sa bagatan hangtod norte. Isan asa mapadpad bisayang dako makalupad. Mahigugmaon matinahuron matinabangon mapasigar buhok bisayang dako ehemplo sa maayong lumulupyo. Ani anabay ato ni bay original ni bay Bisdak Magazine ni bay. Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Ann Curtis, dili pa ready magminyo. Ang hinungdan sa Showbiz Chika ni Miley Sereneo. It's Showtime host Ann Curtis ni butyag nga dili pa siya ready nga mo-settle down kauban ng iyang boyfriend nga si Erwan Yusuf. Matod ni Ann nga nag-enjoy pa sila sa mga butang nga ilang mabuhat bisan nagdili pa sila engaged. Dinasab daw uso sa mga kababayan karon nga busy sa ilang mga career. Moabot ra sab daw ang panahon nga magminyo na sila in God's right time. Dugang ni Ann nga ang main focus lang usa niya karon mao ang iyang trabaho sa showbiz industry. Sa pagkakaron, si Ann ug Erwan busy pa sa ilang mobile game company, ang Celeb Incorporated, daan gihimo ang bagong interactive game ni Ann nga Andaling. Hands-on sa daw sila ni Erwan ug ubang mga close friends niya. Sama nila Isabel Daza ug Kim Atienza sa maong game application service. Gawas sa busy si Ann sa ilang business, gitakdang mag-release pa sab si Ann sa iyang self-produced album. Kini si Miley Sereneo alang sa Showbiz Chika. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow pod niya sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 649 Super Lotto o 642 Lotto sa mga bula kagabi. Bulahon niya ang 645 Mega Lotto. Mosunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Kung dinhi natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at Sun.Star Online ug sa Facebook, Sun.Star Philippine News. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas.